Gipaniguro ni Cebu City Mayor Michael Rama nga mapahigayon gyud sa South Road Properties kon SRP ang One Cebu Island Sinulog 2023. Ani ang report. Positibo og determinado si Cebu City Mayor Mike Rama nga mahuman gyud sa gitakda nga panahon ang Sinulog World Tent City ug siguradong mao kini ang gamiton sa Grand Comeback sa Sinulog 2023. Sa labing unang higayon, ibalhin ang venue sa Sinulog ngadto sa SRP gikan sa naandan nga anas kadalanan sa Sindros Dakbayan ug tapuson sa Cebu City Sports Center. Kasamtangang nagpadayon ang trabaho sa venue nga naporma na entablado ug giandam na usab ang mga bleachers alang sa amphitheater type venue sa Sinulog Grand Showdown nga maka-accommodate og mukapin 6,000 ka mga spectators. In God's grace, will be in due time. Wala baliha sa mayor ang mga mitumaw nga pagsaway sa venue nga matud pa dili pa andam sa pagpahigayon sa Grand Celebration sa Sinulog 2023. Gisalig ni Mayor Rama ang tanan sa kahitasaan alang sa kalampusan sa kinadak-ang festival sa nasod. Kanang question, normal na ang importante, if there was going to be a Sinulog. Remember, we used to already preparing Sinulog bubble even at SRP. This is not anymore bubble. This is it. This is the real Sinulog physical at SRP. Kauban si Clover Lumayag ug Edward Tubilan. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.